Majong adlaw ninyong tanan diha mga kagahi. Kamusta mo? Ning laag dahil mig sa judari. Ari ra pa na sa pika sityo kay na hiringan manahanga na aday kunoy sambag dari na munga. Mauto ning sa Zoom iugdong dari mga alas 6 media anja mao po ni among naabdan sa Zoom pud silag tanom kay ilisod man ro magpadugay-dugay ka kay ara namang inita kadjog mga alas 10 mura na mag alas 12 tutok. Garabing ka delikado kadto sa heat stroke. Daghan na ra ba dyan entonces sa heat stroke mo unang kinahanglan maglikay dyan tas init kadto sakto dyan ilang gibuhat nga sadto sila nagsugod. So nagbubaon rami og pamahaw ni Dalton. Lami manggud gawas ning bata alas 6 to alas 6 media para maintan sila ba makakuha sila vitamin D mo nang hanggiduda pod si Dalton dari dyan lami pagkajog hangin daari kay fresh jud kaadyo. So mao ni guys ag mga punuan sa sambag narapod sa daplin sa basak. Unja kay aga ko busy na kog panguha ag si Dalton didto sa jang tatay nagkanta-kanta pod sila didto sa daplin kay naghimo man kog reels ga film ko danig mga video. Kinagapuhan kaadyo dari og buntag sa judi ay karon pa ko magsigira miglabay-labay dani sa una ja karon na appreciate jud na hagit jang beauty jud. Grabe jud ka bukid jud kaadyo ba ja makakita kag baka naglaroy-laroy na naglugway kabaw gimingaw gud kog ingani kay sukad nga wa na kumuli sa family house dari na mi sentro ning pudyo wa man ko makitang ingani kay deo ba sa mis munisipyo ja kay nahiringan man ning undoy ning mga sambag dani man ning aging adlaw ja mato ja kung ginan daghang sambag didto mi ja kay bo man jang mura kog naong og aslom di ja kung gidadarin ja might as well film na lamang pud para sa atong reels sa ato ang Facebook pero na-upload na nila sa ang Facebook. So pagkahuman hag video-video og si undoy apil pud jud pangabot kay naa man ko mga magkado sa na po mga kabangaan na ba lami man jud makatintal man jud kay ingana bitong nagdungaw ra nimo aron kalami gid ni taon abuton pero agabang punuan daghan pay dabong so napatay balik ganda ni sun simana. Hello guys, majong hapon wala ko nakavlogan ni nabagaman na magpanguha og kanang sambag kay grabe tabang na pug ko. Unsa aghang ginahon na basi gagahapong mata kay wa naman nagisusuot agaho ang eyeglass ja ganina gisuot mo raw punawag ang lipog pero agmanhid sang lawas wa jud. Uy ra kadung singot na makatunog og buod og init. Ang gibalik kung suot kay mura man nakatabang sa ganina ja mao uy hindi na lagi masabdan ko ni kinabuhi nga nanakay aw nanakay wa na kay thyroid kay da man ni Mrs. na nga pareha ko na pud mikahimtang nga na ako ni time nga di pud sa kasabot si jang gibati mao pud na ang gibati. Hi Dalton, good evening or good afternoon. Namintang lagi kong balik na Sweeney ba kay arong makakuan ko makapahay-pahuway ko kay nama sinang pangrabit ma nga na og makita na ari na mo krabit kon mo na kani nga ni manguut na ni mangita na ni og kanang suso ako ni pa so dira dang bakit ko eto ibutang na kay ganina ra kada nang kuan dara tas gawas be ganina ra kadiha di ka pwede pud magarsag bugat jamal magka tiri na ugo si tiri sa landlord kay nam deglan ludar ja sige mo deg panismi sa mga tanom deg war lami kapata sinuglay jan kawaton ko war lami ako no grambutan lami ko no dugiton ja nam deglan lud na tugo lamang gadid dali me raton ka giwe na kawa pa kami ko sinay hay akapan kay gipang kasanggam mo pa jud ko nakalibang pila ka adlaw hinabuan ka na ba pangadto kapadas na daghang kapadas gipangaan ra gyud sila sa ijang street na jud ron guys 3 days na jud ron guys nga sige kog atake buntag ug hapon nagmadto lang man nagampo ko nga di ko atake yun gi-atake ko ganin ang buntag gabi gi-atake po ko dito sa family dinner na madto lang mag okay na ahang gina na basig sa regla na ano sa muka oy wa ko naanad gay nga ni ang lawas nga di na makontrol ang lawas ug mukalit ra kog kalupay-pay hoy Dalton imo na lagi naarsa na ag hay hadyan natuwang na hoy Dalton dali ano lang paano tas kabaw basig na sila kuan kasi ko sa usahos usahos ay ton ari ato bang nanay ton kay magtugog talikod pa na ho bakit matagat ato bang nanay adyo ka barog na lingkod agay nagtutuwan mo to na mahadang tanam oo nakusga na mangarsa na gaya dyan hoy si Tiri guys mauli man na karon jang gitugnan mapatod ra lamang ay sa sanina nayang sanina di ba dyan mo angay kay mara magdadang magkalab-kalab man hoy palipada na dari nakaarsa na saya dyan arsa ay Dalton tanaw warga miratil tanaw warga purma tanaw warga bilanin guys hoy tanaw be magpagnan ang gikuan si Tiri guys ang gipugnan si Tiri nga di sa pauliun nga nakaarsa na ano ba dinawa para malipay mo kung nastir kay makapuli man Dalton mapiang ka di na ko ka wala sa tirbi kay na ay ko nagang pusuntir buhi sa kisang kamot na ikaw buhi na ka hoy ano nang uliwat mo kanina ho dang krop-kropit nagguba na itong gamit nga nakaton buat kasi wala ka sa mga kawajan na dahil sa man sa imong desisyon dang musugot pagkasang hangzungan ni sa ta kana may ni signal katung katung kalatong katutong ganahan ko nastiri kay makaihi ko
kay hamang ilaron. Ug was diri kay muubam na nasian. Na manglaparon na. Kuan na lagi kiat na lagi mahadang badan natin. Kiat na kadyo, amigo mo sila kados diri. Uy, sino Kay ba? mao mapagili baksi jadi kuan. Uy, alas 5 na ton lekton magandam na tag panihapon nimo dali. Aw nagkuan ako guys. Actually, diyan ako gigluto ni dalton panihapon. Harang giinit-init kay arong malata, naglugaw ko, sige pagkaglugaw. First time ni jang suway sa lugaw, muras jag niya na kay ang gipatilaw ni so nagamay pa man to sa kaadyon, sa karon gipatilaw nagbalik nga ana si Jay buot pa, butan-butan na. Ningi jaw magnaong. Pero pag ikaduha giganahan na si Jay, ang giinit ug ang lugaw di ah. Di ah guys, so pamubukaw. Anja guys, di arag amang kuha nga tamarin. Sagol ni na iguwang hinog na puy dabong. Pero murag ugma na ko dali magmukbang. Kakanin man ko today, ja ba sinog acid pud ba. Pero ning kog manggaris ko wa man. Ha? Asa? Wa man ko mag kananay kabuhi bisan ning kaan ko mangga. Murag connected lagi ni sa thyroid. Hoy, ikaw ha? Tanaw ra bata oh. Ikaw ha? Mo di sikag suwagit ha? Ngano man na? Stop na. Hoy, matumbahan ka. Stop na. Stop na, baby. Hoy, no. Stop na. Istorya dyan na suko dyan dari. Gusto mo karabit dari. Na? Kita mo guna si Jani. Jang tatay na ni mag-arsa-arsa. Arsahan man ning undoy. Kay balin-balhin. Huwag asag init. Kadawag ba rin kaya, be? Na, nakita nag mga. Uy, gino ko guys. Di arag brief ni undoy nga wa. Susana dyan yung ilabay ron. Nasakpan raga dyan na he. Nasakpan raga dyan nag-brief. Nga murag puko tanawa. Muna yung gina dyan murag nagibasukahan. Ah, raga dyan. Nasakpan. Gitagu-taguan ka dyan ni dyan. Ah, tanawa naman ah. Na dyan yung ilabog. Naga dyan yung ilabog. Kay ako naga dyan nakasakop. Kay dugar na nagipamang. Idyan gitagu-taguan. Nasakpan raga dyan na sa dyan. Bisig na apay lain. Wa na. Wala gahawang pong bra. Nagkagibotay na ning ang bra. Kay ko nang magpasusong daton lang katon. Nga na. Mga bag-ur ba dyan yung bra guys. Tanawa nang gawas ng tinai. Kay kanabang patutoy ko. Nga na una ho. Nasakpan raga dyan nag-brief. Danas Aisa, madyo ka nagpatod si Tiri ug sanina, hindi Tiri makauli. Palayaso na gani katir. Palayaso na gani si Tiri sa bahay kay gidadaan na magdahan sanina. Hala. Palayaso na sa ingkaton, gidadaan nagsinina to, nalipay ka kay nakay kaduwa. Nami hinog pero gitaguan, di katagaan. Ingkad duha. Danay panti ay basig way panti ay manimo po ng latsbi. Hi B. Dalaan sa nang nini ko. Niko lagi ka na boards init. Open, close, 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 open, tuuhon, close, close, open. Nanay? Tay! Nanay! Tay! Hi, mag-vlog ka? Hi, mag-vlog ko. Kray. Day kapadas guys, arang nakaadi ha, pero ni anam nagkadaot, ani kuskuson kay ang ipakhaang dalton kay gitebo. Na, wa mahinungi, nalata na pero napa may matigom ares pikas. Ah guys, arang lami ako mutbuwad, ilang gisubakan. Wow, naadjay buwad. Arang lami
sulbad nagang paniud to. Dengan salamat ni Nanay Aisa. Hi guys! Mapay pag mata nagigan sa nap. Nag-try ko kayo Shout out kong Rafael. Rafael. Na. Ganahan man sa